Uy, Agay. isa ay adto sa lang kasakit. Agay. Ah. Ayo, brother. Ayo, brother. Ayo. Ayo. Ay, brother, magpahinlo ta kog tiil ba? Ali, dayon dire. Ay. Magpahinlo ta kog tiil nimo ba? Ganina ra ako nagulat. Ay. Minta ko di, napo gadri, may wakil lakaw pud ba no? Tiil o kamot? Ah, tiil lang kong pahinloan. Ah, tiil. Oh. Ah, sige. Bago pa nang giluan kong kamot pud ba? Ah, lingkod lang diha. Ah, dali. Oh, diha, lingkod lang diha. Mapasa kong lingkuranan sa sulod. Ah, sige. Daw, patanaw ni mga gamit mo ha? Gwapo din ni ba? Sige dong, pahinlo ko dong. Wala na kay tuwalya dong, sa patungan nagtiil. Ah, dire. Mandirito na ako mga gamit. Mandirito na ako mga gamit. Dong pangasa ko ng mga parang kitix. Kaya na. Ano ni may cute? Gwapo gwan ba no? Mili lang color? kaniya kung sa nga color imong ganahan. Ah, Hmm. nindot Sa nga kayo. color imong ganahan. Pili lang diya ha. Kita mga gamit diya. Gawa na po na oy. Okay, kuha sa patang yung tiil diri rin. Ha? Tarong nga ginlo sir, kan diyan masamad sir ha? Sin samadan nimo ba? Para asa man na siya? Kana, bras. Hinlo na kontiin. Ana bras eh. Akit po ka ha kay sakit ka. Oh, no, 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 no. Ay, sira. Agay! Sakit ta oy. Ay na ilan sir. Oh, no, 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 no. Agay! Hindi lang lagi sir kasi sakit ka oh. Ay sama di ba? At ito mo na lang na to nag-Q-Tex. Di Oh. na to induan. Alag, kuan ni katari. Kita oy oh. Tumad-tumadan na nimo ni ba? Isa mong paborito nga color? Pwede po kana tanay color dia. Pwede. O kana tanay color dia. Ayaw eh. Ha? Isa lang dapat. Karay, Dili, pang kuandro na, di na pwede. para sa ni. Pang cuticle removal na. Kanilang pula oh. Isa design. Ah, kanang gapo nga design. Ah. Ano yung design niya, sir? Mo na nindot kay nga design. Oh, nindot kayo no. Mo ni kuan nga design, mo ni sa gingon nga period design. Bati po ni mag sir, oy, ng mga design, sir. Kanindot ani nga design, period design. Tarungan ako sa sir, kaya naghiwi bina, sir. O, straight daw, sir. Oh, kuyaw kay mong isa ka Ano kumingking. man, sir? Murag liso sa Ay, nangka. gabi po kayo nawayan po. Masa, magpapagwapog tiilo. Nagbalik ko, pero mo po, sir. Murag liso sa nangka pero nindot na Ginawayo siya kayo ba? nakakuan na. Mama, gunay kaliwatan sa mo, sir. Mga tagkas, sir, ba? So kanang isa na pud be. Ayaw lang, sir. Para, hindi ako pa, cute ka ng isa, sir. Kaya para hip-hop tanawon ba? Dali ka nila isa na. Oh, para hip-hop tanawon ba? Unya, sir. Muli sa ko, sir. Salamat kay sir, ha? Ah, sige, salamat. Unya, ugma ng bayad na, eh. Oh. Kaya basig na pa magpahinlo ron ba? Hindi ko ni sa nilasan ng isa kay mga kuhan. Walang cute. Hinluan ka ni brother akong telo, basta manghugawan eh. Sige, try na lang ako ni. Ah, brother, magpahinlo ko. Ha? Pahinlo ko sa akong telo. Uy, daon sa man na imong kuko. Ah, mo gani magpahinlo ko, awa ko na oh. Kaya ka kani? Pero di. Patong dire mong tiil. Matay, brother. Unsa man puding
tiila ni perti mang daghan ang lapok ni. Perti mang lapukan ni. Kabaho tayo man ni, di makaya ni. Hawa dia. Ano man, brother? Di makaya tayo pangimasa dito. Sa mga nga. Ikaw mo pa ng brother, oh? Ayo pang imasahe sa nadaan dito. Mahal ba yung tayo bayad ako mo, brother? Ah, bisan pa baho kayo. Imasahe sa na dito. Brother, Dreda. Iluang ning kuko nako. Brother, pahinlon ta ko ba ang kuko? Uy, naunsa man ay mo kuko nga nagsampilad mana. Mo lang ani pagkabata ni nako daw. Ah, dere. Kaya ka ni brother nimo? Kaya ra na. Uy, naunsa man ning kukuha daw. Kailan ko ang fake brother. Kasi kay ato sa ligwaton ni di gid matanggal ni. Daan na brother, pagkabata nako brother. Ah, di gid matanggal pa sa testingan ako. So na brother. Masig kaya pa ning kuha ba. Ito ning kuha na ni. Naya brother ah. Agay! Ano niya ba? Sakit. Sakit kayo. Agay! Agay, naya brother. Nanaulian lagi brother. Na, basta kaning martilyo na ko. Dago kay naayo ani mo kuko ba? Yes brother. Kanang pikas daw. Brother, murag lisod yun ni brother. Suda pud ani oy. Agay! Isa ay lag adto sa lang kasakit. Agay! Para muluag siya ba? Hinay lang brother. Agay! Agay! Hinay brother. Ala. Salamat kay brother. Kerjin nakakuha na ni brother ba? Agay! Agay! Salamat kay brother. Unsang kolor ang ganahan? Pink brother. At Unsa nga design imong gusto? Yung ukong lang. Ha? Ukong. Kaya ka din lang. Oh. Nice kay no. Daw? Okay kay brother. Ang isa, di lang. Mali lang brother. Salamat kay brother. Huwag man ang bayad brother ha. Ha? Huwag man ang bayad. Salamat kay brother. Sige, salamat. Salamat ulit kayo. Brother, pahinlon ta ko kukoda. Alik! Asa na yung pahinlo? Tiil kamot. Kining kamot. Ingin anay yun ni? Ano yun ni sugad pagkabata nako. Patay, oy, naunsa man eh. Dede. Tariha mo atong bag-o dire nakakuan ba? Hinahanglag lugitunon kayo yung kuan. Ilag kuan ha? Okay. Oh, ayaw kong tudlo ah. Ano ba? Okay, git. Tay naayo. Anong isa? Pud. Basig tudloon lang gyapon kuan ni ron. Uy, manudlo lang gyapon yan eh. Okay. Ano daw, makpa na ba? Oh, Ay, naayo na gud brother. unsang color ay mong gusto? Kaning violet brother. Naka yung violet? Ano style? Iskanon sa. Be, patang dire. 1, 2, 3, 4, 5. Ang isa. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, na ni? Lights na na. Brother, ug man akong bayad. Ah, sige. Tingog lang ninyo ugma. Last na na, di na ako manghinlo. Manghipos na ko kay hapon na pud ba. Wa
Man lang yung kubay rin. Upat ka mo o pilos mo. Hala. Nabilin ang cellphone sa customer. Pwede na di ko bayaran. Pwede na, ino na ko sa